Nindutan akong outfit oy. Mura kog si Santa Claus bay. Daghan jud mo hatag nako karon. Kay nindot man kay kog outfit. Inani jud ang pampamasko. Nindot na karon. Kay ako ra isa. Wala na ko'y bahinat akong income. Dili na jud ko magpaapil karon. Kay naglagot ko gahapon ni Kustan. Wala inoon ko gibahinat sa among income sa pagpamasko. Tagaan ra man inoon kog 5. Unya ako'y tigkanta. Ako po'y tigitan. Hago kayo. Siya wala jud sa tabang nako. Nagsigo-sayaw ra inoon. Unya siya na hinoon magari-ari. Hayahay kayo siya. Alami na jud sumpagon ang naong. Maunang karon maningkamot ko karon nga madako akong income para makapalit ko buwaw nga nina og tulaan. Adto na ko sa may unahan be. Ay, wala pa man dai ko naka-prepare og kantahon ako no. Mag-practice sa siguro ko. Akong kantahon kanang pinakanindot. Unsa gani ha? Anang mubagay ani ako ang combo ba? Kayo, gwapo ba kayo ne? Dili na pud gitar ako dalon. Combo-combo na pud. Para bag-o na pud sa pananaw sa mga tao. Balik-balik laman ang magitar-gitar, oy. Sukaron, dagko na gyud na ilang panghatag sa kuha. Kay bag-o na pud akong dala. Mangita sa akong kaplastaran be. Kay mag-practice akong kanta nako. Asa na ko mag-practice ha? Ay, diri na lang ko sa may bato mag-practice. Unsa naman pud akong kantahon oy? Kanang bag-o na pud. Balik-balik naman tong gikanta namong duha ni Kustan oy. Unsa man ha? Ay, alam ko na. Muditso ra siguro kog wish oy. Para kwarta dayon. Mag-practice ako be. 3, 2, 1, go. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. O diba? Inatuon na pagpamasko. Edi kwarta dayon. Pero ang problema nako, asa ko gaya ko ani mamasko no? Nga wala man jud ko kakitag tao diriya sa sementeryo oy. Wala siguro inanagkot diriya sa mga patay no? Kay wala man jud tao oy. Bitaw be, magsuroy-suroy lang sa siguro ko. Basin day sa unahan makakita kong tao. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Mga tao, asa na mo na anak ko, mamasko. Nga, wag yung diriya, oy. Gigutom na rabay ako. Una, wala pa bay ako kwarta. Wala dyan ko ipalitan ni bakaon. Asa, mag yung tao diriya, ha? Mamasko ko karon bay. Ug walay manghatag, hindi manguwadi ko diri galad. Mao ganing na ako diri nag-atik-atik pamasko no. Kay para ug walay tao, diretso na ko haghalad oy. Balag walay kwarta, at least busog. Nga pa jud koy turutot oh. Kusog kay tingog bay. Pero dili na ko ni gamiton diri, pasig mabuyagan ko. Tabi-tabi po. Hala, nga ay tao bay. Pamilyar lagi na. Daan ko palagi. Si Agatha gyud. We wish you a Merry Christmas. Hala, naalagi na si diri na masko. Kinsa may gipamaskuhan niya diri? Bidaw bi, sundan-sundan ra ka na ko ni siya. Para ug daghan na siyang income, ako na pong kuhaon. And a Happy New Year! Merry Christmas! Oy! Swirtihan ako! Kita na jud kong tao bay! Makapamasko na jud ko karon! Og dili mo hatag unsaon? Edi pagson! Kay ang ako pamasko, pinugsanay! At doon na nako be! Hala! Naalagay superhero diri bay! Kinsa mo dyan na nga superhero ha? Si Darna? Pero iyang suot, dili man pang Darna. Kay babae man to si Darna. Ay, tama! Bayot ka, Darna! Hawda, gid na ako, oy! Pamaskuhan na nako na sila, be! Daghan siguro na silang kwarta ba? Hi! Mamasko ko! We wish you a Merry Christmas! We wish you a Merry Christmas! And a Happy New Year! Mang Pasko! May kwarta! Nga!
nagsamok-samok ka, nga nag-shooting mi diri ah. Hoy, naabot ba ka pamasko diri nga sementeryo man eh. Ayaw pagbuot, kay nakitaan man ako diring bayot ka na. Hatag bayot ka na mi. Ay, wala lagi kwarta. Ay dili gyud ka muhatag ha. Unsa man, muhatag mo dili. Hoy tara, managay ta kanay buwang. Ulita gyud oy. Naulawan, wala gitaga ang kwarta bay. Ah, laguta oy. Wala jud ko gitagaan sa bayot nga darna bay. Magabaan raon ta mo oy. Gutom na ra ba kayo kuntian. Agoy, naulawan, wala gitagaan, kaluy. Ah, Gustan! Ako bitaw, unya, unsay piling maulawan? Lagot kay ka ha? Nakapabay kay salan ako. Ambot akong bahin. Imong bahin? Wala na, gilibang na. Lagot kay ka ha? Lagot kay ka ha? Ta! Ikaw lagi! Onya! Dili to ni mo ihatag akong bahin. Sumbagon ti ka! Sakita, toy. Busit ka? Tagam. Tugan lang yan si